Gidagsa sa mga debotong Katoliko sa mga simbahan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao alang sa Miyerkules sa Badlis nga timailhan sa pagsugod sa Kwaresma. Ang report ni Kent Abrigana. Napuno sa mga manimbahay ang San Pedro Cathedral Parish sa Davao City sa pagpahigayon sa Miyerkules sa Badlis o Ash Wednesday nga timailhan sa pagsugod sa Kwaresma. Milinya mga manimbahay sa pagbadlis o abo sa agtang. Nagikan ang abo sa gisunog nga lokay nga giminisyonan sa milabayng tuig. And this symbolic act of putting ashes reminds us na kita, ikan sa abo, o bumalik ka sa abo, that we are from dust, and to dust we shall return. Ang 70-year-old nga si Brigido, mapasalamaton ilabi pa nga bag-uhay lang kini na ayo sa stroke. Magsaad ko sa imo, silindir na niya akong kaugalingon. Tumano na ako ang akong mga saadya kanimo. Dungan sam nga nagsimba ang couple nga sila Fedes og Licio ug nagpasalamat sa ilang panag-uban karong naatul sab ang Ash Wednesday sa Valentine's Day. Nya pa mi sa babalik sa eskwelahan. So, agto na namin sa San Pedro Church para celebrate po and mag-pray at the same time. Pasalamat sa among relationship po and blessings. Napasalamat pod ko na karon Valentine's nga natulong po siya Ash Wednesday, so mas malipayon ko kay mas gitagaan mi guidance ni Lord na kan makasimba mi at the same time mag-celebrate mi Valentine's Day. Sumala sa simbahang Katoliko, importante ang pagtuman sa mga saad sa Ginoo, dili lang sa panahon sa Kwaresma, kundi bisan unsa man nga panahon. Our liturgy today teaches us that in order for us to persevere in our efforts to become better persons, repentance is the key. Sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish kun OLPGV sa Jensan, asa nagpahigayon og misa alas 12 sa udto, midagsasab ang mga debotong Katoliko. We atong gi-commemorate gani nga from dust we came from. Sa dust po tawang pauli. Every year gina siya, ma'am. Kay murag man dyan na nandan. I-bless kid mi sa Ginoo nga tapos iluwas gyud among problema. Sa pag-ananan sa kuan ato nga buhi nga Ginoo, ma'am. Mitambong sab sa misa nga gipahigayon sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ang mga debotong Katoliko sa Zamboanga City. Ang estudyante nga si Patricia Giroy naghatagayod og oras aron magpabadlis. Naglaan po talaga kami ng time to attend the mass kasi parang traditional na din sa amin. Parang every year. Matot sa simbahang Katoliko, ang Ash Wednesday ang sinugdanan sa 40-day season sa pag-ampo, pagpuasa ug paghinatagay. It's a calling for us to humble ourselves and recognize where we came from, and of course, from dust, we were given that life. And so we have to be grateful to God. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.